Hello, mga pinalangga kong viewers. Kumusta? Nakapangutanab ba mo sa inyong kaugalingon kung anak ba mo sa Diyos? So, kinsa man di ay ang mga anak sa Diyos? Diri atong basahon sa 1 John chapter 5 verse 1 to 5. Anak sa Diyos ang nagtuo nga si Jesus, mao ang Kristo, ug ang nahigugma sa ginikanan nahigugma usab sa iyang anak. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios kun higugmao nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo, kay ang ilanan nga gihigugma nato ang Dios mao ang gituman nato ang iyang mga sugo, ug dili lisod tumanon ang iyang sugo, kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan, ug gidakog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo, mauray makabuntog sa kalibutan ang nagtuo si Jesus, mao ang anak sa Dios. Daghang salamat.